Nahiagom og mga paso sa nakaniyang bahin sa lawas ang tulo ka mga lalaki nga miluwas sa mga bata sa nasunog nilang balay sa sitio Boundary Barangay Talungon, Bai City, Negros Oriental. Sa taho sa Bureau of Fire Protection, ang tagiya sa balay nga si Henry Llanera, 63 anyos, nakahiagom og second degree burn. Samtang ang iyang anak nga si Francisco, 27 anyos, ug ang iyang manghod nga si Ronnie, 47 anyos, nakahiagom usab og third degree burn. So lagway nga gipada ni Angela Llanera sa GMA News, grabe ang paso sa likod ni Ronnie sa abaga ug tangkugo. Ang paso ni Francisco ug sa bukton ang kang Lolo Henry. Asoy ni Bai City Fire Marshal Senior Inspector Ray Quiliope, ginama sa kawayan ug paud ang balay ug mukabat sa 60,000 pesos ang danyos nga gibilin sa sunog. Wala hinuitat sa ang mga bata. Sa investigasyon sa BFP Bais, nasayran nga nagduwa og pusporo ang 5 anyos nga batang babae, samtang busy ang pamilya sa paghikay sa pagkaon kay adunay magsilibrar sa adlaw na tawhan. Nunot nini, gipahinumduman ni Senior Inspector Quiliope ang katawhan nga ipalayo sa mga bata ang mga butang nga makaingon sa sunog, labi na sa init karon ang panahon.